Ako dari yung mga kabukid. Ano niya mong kuan? Ano niya mong kuan karon? Guys, ako dari sa kuan kung iyaan na birthday mo na ana day. Mo na yung giloto. Kuan, iya ka manok na kuan. Ni sila ni tinula. Tinulang manok. Mo ni ang giloto karon. Yum yum. Makan dulu ko eh. Yan na. Set! Naka man niluto. Maning butang. Yum yum. Maning bihon. Ang subak kay kuan. Ngala ni manok. Bilog man na day. Yum yum. Sit. Awak dulu, awak dulu. Yum yum, hi guys. Nari kon suka. Nada santi kon di ay. Ano ito yan, be? Yan, gaya tayo mo yan. Oh, ini tiglo to, tig kilaw. Oh. Ay. Ni tapioca. Birthday siyang anak. Ako ang inaanak. Oh. Tapioca. Ko. Bikong latik. Yum yum kina yum yum. Ha patuha di ha laki babae. Kane. Ah kato. Ah mag-ihaw kami ng pato kano. Pato. Oni pato. Pasan mo gusto nila kay lalaka na ilang ginigit ba? Mone, kanon, ihawon ng pato. Oh. Muna nako na happy birthday to you. Video ko sa akong inaanak. Happy birthday to you. Da gwapa ng birthday girl. Oh, si Kog hotdog. Gwapa ng birthday girl. Lingi day. Hi. Oh, daghang king manok. Kakanta Zilmar happy birthday. Give, tahi, give.
Oy, sa YouTube ini kuan. Yan, ako'y vlog bitaw. Uno, nun. Ngaon na, me. Uy, prayer sa unta mo. Uy, lagi mo prayer, uy. Thank you, Lord. Gitas makan. Si Zaki. Simple ra nga birthday. Kain na. Walas Zaki. Ako sa lupa ako. Yaya ko. Oh, okay. Sa tuwala, kay tigukan na yan. Kaya ko yung kadto. Pansit. Kaya ko kan. Sige. Kasi na yan. Oh, red horse. Napakasa sa kuwan. Tagay sa hindi. Gi ko na yan, kailan Shirley na yan. Sakto na dong. Ayun na tagay. Puni pa na yan, gamay lang yan. Yan, puni gamay ba? Nya, video kay vlog na kunin unsa mo to. Hello. Sulod birthday kanina sa mo ihawon. Go. Hagan dito ko, lakaw dali. Mangaon. Biko ako, Biko lang amo, Biko. Wala man sa kuday. Okay, nanay ko. Video diyan.